Shabbat Shalom, may Mars. Kumusta? Kumusta ang ato ang Shabbat nining kabuntagon? Malipayon ba ang matag usa ka nato? Madasigon ba ang matag usa ka nato? Alang sa pag-andam, sa pagsimba, sa pagdayo ug pag-awit sa tubangan ni Aba karong adlaw kay dili karon atong adlaw kang Aba kini nga dapat natong igahin kining orasa ug kining adlaw kasi ang naghatag nato kusog ug libreng gininawa mga memers. Ako ang reflection sa ato ang natun-an sa Deuteronomy chapter 6 to 10. Ako lang na i-summarize my Mars. So kinatibuk-an nga ako ang nakatunan sa ato ang natun-an. Kinasing-kasing na pagtuman o pagsunod sa kasuguan ni Aba. Og imuhang masabtan, mga memers, sa mga panugo ni Moises sa mga Israelita sa ikaduhang henerasyon. Masubo ka, makahinukto ka, pero saon diha raman gyud kutob si Moses, dili naman gid siya makatunob sa yutang saad apan daghan siyang mga pasidaan, mga panugon yang gipasabot sa mga Israelita nga sumala sa mga tura ni Aba, dili man direkta nga imong masabtan nga sunda dayon ang akong mga tura, sunda dayon kini, kundili ang gipasabot diha atong masabtan nga sa kinasing-kasing magsugod ang tanan. Kung naanaa na sa ato ang sulod sa kasing-kasing ang mga tura ni Aba, dili na lisod ang pagtuman. Sumala sa atong mabasa diha sa Deuteronomy chapter 6 nga higugmaa si Amang Yahweh sa tibok nimong kasing-kasing kalag ug kusog. So ipahigugma una. Kung naa na sa kasing-kasing si Aba, kung naa na sulod sa atong kasing-kasing, dili na bugat, dili na lisod ang pagtuman sa iyang mga sugo. So mao na ako ang nasabtan, no? Wala man ingon sundon dayon nato, tumanon dayon nato. Dili kung saon ang pagtuman, unsaon ang pagsunod kung wala sulod sa kasing-kasing si Aba. Kung unsa ang sulod sa atong kasing-kasing atong aplikar karon, diha ang atong buhat mosunod na. Nganong napakyas ang unang henerasyon sa Israel sa pagpanaw nila may Mars tungod kay ning tuman sila, gipakita nila sa gawas ning tuman, pero dili day kinasing-kasing. In short, plinastic. Dili pwede sa tubangan ni Amang Yahweh. Diha, masabtan nato sa chapter 6 palang daan. Higugmaa si Amang Yahweh sa tibok nimong kasing-kasing, kalag, ug kusog. Kung naa na sa matag usa karon mga Mars nga kung atong aplikar nga kung mubasa lang tas balang kasulatan, dili gyud di ay lisod ang pagtuman sa tura ni Aba, gaan kini ug malipayon kita. Ikaduha, pahinumdom og mga pasidaan ni Moses nga sa dili pa kamo mabot sa Kanaan, daghan siyang mga panugon nga hinaot sa pag-abot sa mga Israelita sa Kanaan, dili sila makalimot ni Amang Yahweh. Nganuman, tuan na dito tanan, dugos, gatas, naa na dito tanan. Kung atong hunaon karon, mga may Mars, kung i-aplikar na to karon,
Susama sa panaw sa mga Israelita sa una, sa pag-abot na nila sa yutang saad, usahay ang tao makalimot na. Usahay, makalimot na kung asa nagikan ang panalangin. Kaya naa na sa hunahuna sa tao, natural na sa hunahuna sa tao, nga akong kusog ni, akong paningkamot ni. Nagsalig sa iyang kaugalingong kusog, nagpasigarbos kaugalingan ng kusog, apan wala makahinumdum kung kinsa ang source sa tanan. Nalimot nga siya mangyawi. Na kay sakyanan, na kay balay, na kay daghang kwarta, wala ka maglisod, apan nalimot pagpasalamat sa tinuod nga source sa panalangin nga mao si mangyawi. So dili din nato kalimtan mga may Mars kung unsa ang atong gikuptan karon nga mapanalangin, material, kalibutanon. Di nato kalimtan nga siya mangyawi mao ang source sa tanan. Kay siya ang naghatag og kusog og sa panalangin. Dili nato kalimtan. Maunay wala masabti sa mga tao karon, nagtuo sila kusgan sila. Apan wala makahinumdum nga si Aba ang source sa tanan. Makita man na nato karon sa pagpanggawi sa mga tao, mas gipalabi gyud ang kalibutanon kaysa pagpangalagad ni Aba ug sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ikatulo, ang ako ang na katunan mga may Mars, mao ang pagpaubos. Mao ni ang katulong-pulong nga akong nasabtan. Dili taangay magpasigarbo sa tubangan ni Amang Yawi. Kinahanglan kanunay ang mapainubsanon nga kasing-kasing. Sumala sa akong nasabtan sa mga Israelita sa ilang pagpanaw, sa dili pa sila mutunob sa yutang saad, ang mga pasidaan ug pahinumdom ni Moses nga magpaubos. Nganuman sa akong nasabtan, wala sila gipili ni Aba kay perpekto sila. Kundili gipili sila ni Aba, natagaan sila ikaduhang tsansa tungod sa gugma ni Aba nga maunungon. Ingon ana kadako ang gugma ni Aba. Grabe ang panalangin ni Aba. Dako gigaayo ni kakuha ag pagtulunan nga atong maaplikar karon. Walay angay ikapasigarbo kaya ang gipangayo ni Aba kinasing-kasing nga pagtuman o pagsunod sa iyang tura, ug diha may Mars dili na lisod ang pagtuman. Guol, sakit, pamalandungon ang atong mga natun-an karon. Ang ako ang katapusang ibilin mga may Mars nga higugmaon lang yun si Aba sa tibok na tong kasing-kasing, kalag o kusog. Kay diha tanan nagsukad ang atong pagtuman sa tura ni Aba. Dako kini kakuan nga atong maplikar karon sa magatag adlaw nga atong pagkinabuhi nga si Aba atong ibutang sa sentro sa atong kasing-kasing ug dili ang kalibutanong paggawi, panarbaho, panginabuhi. Kay kining tanan
mabilin sa kalibutan, wala tay madala. Mao ning ako ang nakatunan Mami Mars sa ato ang Bible quiz kagabi. Dalaygon si Aba nining kabuntagon sa kusog nga iyang gihatag. Hinaot ang matag usa ka nato positibo sa tanang higayon nga si Aba ang atong provider sa tanan ug walay lain. Hallelujah.